Sa dakbayan sa Talisay, nagmingaw ang unang adlaw sa pagsangat sa Certificate of Candidacy alang sa mga kandidato nga buot magpapili sa midterm election. Way ni usa ang miduso og COC karong adlaw. Gikihibong ni Attorney Gallardo Escobar, Talisay City Election Officer, nganong way ni usa sa mga independent candidates ang miduso og COC sa unang adlaw sa filing. Ang mga incumbent officials sa dakbayan, ilabi na ang slate nila ni Mayor Eduardo Gullas, gikatahong muduso silang COC sa katapusang adlaw sa filing karong Oktubre 17. Samtang si kanhi Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes ug ang iyang tibuok slate gikatahong mo file sa ilang COC sa Oktubre 16 dinha sa dakbayan sa Talisay. Way kapin sa 130,000 ka mga registered voters sang dakbayan. Pahinumdum sa COMELEC nga 5 kaadlaw lang ang filing sa Certificates of Candidacy. Ninyo man karon wa man nagpahibaw diri nga mo file sila karong adlaw pero andam ra ta. Independent po. Wa sa gyud no. So ambot lang kung daghan bang independent ang mo file karon. Wa mo sila nagpahibaw diri nga mo file sila. No?